Usa ka quotation sa usa ka writer nga si J.C. Ryle nga nagkanayon, we may lose so much by following Jesus Christ, but we will never lose our soul. No? So sa pagsunod nato sa Ginoo, daghan o mawala sa ato. Pero sa ngadto dili gyud kita kawad-an sa atong kalag. Yan. Maigsuon si Jesus diha sa ebanghelyo karon nagsulti sa kamatuoran. No? O nagsaksi sa kamatuoran. Unya ang kamatuoran usahay sakit paminawon mga igsoon. Daw usa kini ka espada nga duhay sulab nga makahiwa sa kalag og sa atong espiritu. Hinungdan nga bisan diha mismo sa atong kagalingon dunay pagbahin-bahin, dunay panagbingkil, no? Ayan. Mabitaw nga kana bang naay giingon nga gusto kong bumait pero di ko magawa. No? Sa atong pagpamati sa kamatuoran, kana bang maghagit kini kanato dinha sa pagbag-o pag-usab sa kaugalingon. Pero musugot ta og sa dili naapoy bahin sa atong kaugalingon nga magdumili sa pagbag-o ug sa pag-usab. No? So, within ourselves, doon na nay conflict. Doon na nay pagbahin-bahin. No? Part of ourselves would say, mauna, magpuyo nga maayo, magpuyo nga matarong. Pero part of ourselves also would say, nga akalaay ana nga kinabuhi. No? Ayan. Dili ta diha. No? So, kana nga realidad mga igsoon. Now, kung maobserbahan nato, mabati nato nga dunay conflict panagbangi sulod sa atong kaugalingon, how much more sulod sa atong panimalay? How much more dinha sa atong katilingban? No, mabitaw nga usahay dinha sa atong katilingban, masugot ta og sa dili, nagyod ang mga mupili sa matarong, napod ang mupili sa dili matarong. No, dunay mahimong mga maayo, dunay magpuyo nga subay sa kinabuhi sa atong Ginoo, pero doon na po'y mga kaigsunan nato nga sukwahi gyud kaayo sa kinabuhi nga Kristohanon. O kana bang kinabuhi dinha sa pagpakasala, no? Ayan. So dunay nay panagbahin-bahin, no? Una nga bisan tuod og kana bang doon na tayo mga kaigsuonan nga gipili gyud nila ang kinabuhi nga dili matarong apan kita nga nakaamgo sa kamatuoran, nakaamgo sa unsay maayo, unsay angayan nga magpabilin dinha sa pagpuyo sa kamatuoran. No? Bisan og daghan perhaps ang mawala diha sa atong kinabuhi. No? Perhaps oportunidad, no? Mga oportunidad nga kahatag nato og kaayuhan pod sa atong kaugalingon, no? Panglitan sa among kinabuhi sa pagkapari. Daghan kay may og kana bang gitalikdan o gibiyaan. Oportunidad nga wala namo gigrab, no? So panlitan nga makaangkon og maayo nga pamilya og mga anak, no? Ayan, makaangkon og maanyag nga asawa. No? So amo nang gibiyaan gitalikdan para sa gingharian sa Dios. Mao nay usa sa mga nawala nga dako diha sa amuang kinabuhi.
No? We lose so much because of this chosen vocation, pagkapari. No? Ayan. Perhaps maupod sa kinabuhi nga magpuyo dinha sa kamatuoran, no? Doon natoy usa ka kanabang halangdon nga opisyal, no? Pero kini siya nga opisyal kanabang duol sa simbahan o kanabang maampuon o mapamalandungon, no? Moto nga sa kaygayon niya na gihanyagan siya og dako kaayong kantidad sa salapi para nga mopirma lamang sa usa ka proyekto, no? Unya sa iyahang pagtanaw sa maong proyekto ug pagsabot, grabe ang kadaot nga mahatag niini sa katilingban. Kay ngano? Maguba gyud ang kinaiyahan kung iyang pirmahan. No? So, moto nga nagampo siya, namalandong siya kung sa ang buhaton. Kunya, kada gabi sa iyang pagkatulog, kana bang ginahasol siya sa iyang konsyensya. No? Nga buhaton gyud unsay angayan ug unsay matarong. No? Moto nga sa ngadto pinaagi sa pagampo, pagpamalandong, nakahukom gyud siya nga dili gyud pirmahan. Dili gyud pirmahan ang mga proyekto. Moto nga gisukbatan din sa mga amigo nga naapod sa panggamahanan nga suspre. Kasayang ato nga no man nimo pirmahi. Maadunahan na unta kay ka. No, maplastar unta kay imong pamilya. Buhat ka og bagong panimalay. Makapalit ka og bagong sakyanan. Ya kami pod makatigbas pod. No? Ayan. Pero deep inside him mapalipayon siya. Kay ngano? Gibuhat niya ang unsay maayo ug matarong. Limpyo kaayo ang iyahang konsyensya. No? Tinuod, dako ang nawala sa iyaha. Dako kay nga kantidad. Pero sa iyahang pagbuhat sa unsay matarong, unsay matuod, no? Dili gyud pud siya kalimtan sa Ginoo. He will never lose his soul, no? Yan. Monsa man ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan kawad-an siya sa iyahang kalag. No? So, kana ang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan kay mga butang nga at stake. Na kinahanglan nga atong talikdan, kinahanglan nga atong ilimod. No? Muna nga matud pa dili gyud sayon ang pagsunod sa kinabuhing Kristohanon. Dili sayon ang pagsunod ni Kristo. No? Pero matud pa pod, it is worth following. It is worth following. And so I repeat, we may lose so much by following Christ, but we will never lose our soul. Maayong buntag. Manindog, mag-iusa kita karon sa pagpadayag sa atong pagtuo. Tantanan, Nagatuwa ko sa usa ka Dios.